Nakahanay na ang schedule ug ang ruta sa Sinulog Cultural Presentation sa South Road Properties karong Enero 18. Naglakip kini sa street dancing ug grand ritual competition nga salmutan sa 22 ka mga contingents. Aniya ang report. Ipahigayon ang street dance competition sa South Road Properties gikan sa usa ka mall nga musubay sa ABC Building, mo U-turn sa FB Steel intersection ngadto na sa LTO Satellite Office. Samtang ang stage sa ritual competition ipahigayon sa Block 5 habig sa usa ka dakong mall. Gikunhuran og 70% ang mga participants. Matag contingents, labing daghan na ang usa ka gatos ka participants, lakip na ang mga dancers ug support staff. Gitugot ang handheld props lang ang mula pa sa lagda mamahimong ma-disqualify. Pasol ubo na usab og face mask ang tanang mga participants. Samtang 16 anyos lang hangtod sa 59 anyos ang tugutang magkasalmot. May distansya usab nga unom ka tiil ang matag dancer aron masiguro nga mapatuman ang health protocol. Magsugod ang kompetisyon alas 9:30 sa buntag. Adunay 22 ka mga contingents nga mosalmot. Dusin ini ang mo-perform live. Makita kini pinaagi sa virtual presentation din walay gitugot nga live audience. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.